Mga tunghaan nga nahimutang duol sa West Valley Fault giawhag sa FIVOX nga mukonsulta sa ilang buhatan. Ang fault line naggikan sa Dingalan Aurora sa North Luzon ug naglatas paingon sa mga syudad sa Quezon, Marikina, Pasig, Makati ug ubang mga kasikbit nga probinsya. Ang FIVOX o Department of Education niila og balik kagahapon sa mga tunghaan nga anaa sa ibabaw o duo sa buffer zone sa West Valley Fault. Sa maong reassessment, adunay mga tunghaan nga gitangtang sa listahan samtang adunay sa mga gipuno. Gitangtang sa listahan ang Barangka National High School sa Marikina, Tibaga National Elementary sa Makati City ug Sitio Karamuhi Elementary School sa San Jose del Monte, Bulacan. Samtang gipuno sa listahan ang Buli Elementary School nga anaa sa Muntinlupa. Ug pabiling anaa sa orihinal nga listahan ang mga tunghaan sa Alabang Elementary School ug Pedro Diaz High School sa Muntinlupa ug ang Anne Claire Montessori sa Taguig. Sa press con kagahapon, si VVOX Director Renato Solidom Jr. niawag sa mga school administrators nga tun-an ang mapa sa West Valley Fault ug bukonsulta sa ilang mga buhatan o sa ilang buhatan kung masayrang duol o nahimutang ang ilang mga tunghaan sa buffer zone sa West Valley Fault. Matod ni Solidom nga posibleng madungagan pa ug mga pangalan sa mga tunghaan ang ilang mga listahan sanglit ila pang gisuta kung kinsay nagpanag-iya sa mga tunghaan.